Na guys, si Dada. Uy. Ikaw di ka maapil yan ah. Nga naman. Unsa man? Ko ngayon wala ka na ako imong mga mata. Bisan na sa kung ko ikaw nagkuhan ka na ako. Bisan na sa tago ikaw magsunod ka na ako. Wala ako'y mabuhat. Ganiti ko makita ang atong Diyos. Hi guys, maayong hapon inyong tanan. Di amis ila Florami. Dalton, say hi. Hi Dalton, ah. Come here, Dalton. Say hi to my vlog. Dalton. Di amis ka Florami ning laag. Dalton, say hi. Hi. Oh, hi first, hi. Hi. Hi! We go, Nanay? We go, nanay. Okay. Ako mas nanay diha good. What happened to the food? It's dying! Peanut butter! Dali ah, peanut butter. Oh no, what happened to peanut butter? You want me to get the peanut butter? Ah, come. You want Tunong it kuhaon. good? The peanut butter, peanut butter? Peanut butter. One water food, Pwede naman ni kuhaon, makaon naman eh. Pwede ko mga jo. baby food. Dahil na ka. Stay here first. Mama Ali, you will get one. Mga jo ko gisaday. This one. Oh, jo ko dani gisa kabukang kanon. Isara floor ha. Yeah. Ako ining una. Gamihan man ko dani kay malinamnam. Nga lami. Lami na siya kanon. Ito, Peanut butter. pugad siya kanon lami yan. Huh? Labi niya, hinog na ni. Flor, imo kong kasukuan, Flor. Ako yun yung nagkaon, Flor. Sarang po kabuk niya. Mga tanam, Galton. Daghang kadto sila mga buwak na ah. Last ko ni nga ridani kay katunga pa jay buwak. Adto na magupo ko. Hay. Dalton. Dalton! Nanay sa iyo, ba't di na ako? Unsa man din nagimarkot? Hala, Dalton no. Come here, Dalton. Mari ang ganahan diya. Ah. Kumintang, kumintang na buwak. Kani kumintang man eh. Nada. Nato sa ibuwak dani nga nice kadyo. Karida adalya. Mani kina nice ang dalya, mura ligag na laos. Nga naman eh. Dara guys, da dalya. Nalaos lagi. Naa. Ah, dalya. Ni dungo lagi si Jaday. Tilinlin. Kakita man ko, tilinlin na ate, ate tilinlin. Sing na Dalton, wawi kwarta. Come on. Wawi kwarta. Wawi kwarta kuno. Walay kwarta, walay. Ate Nana, go come on. Kadyo na ah. Karipod nice. Naghanag buwak si Purami. Kani ba nice pud si Jo? Diya po, nice. Yeah. Hala, nalagi ro. Nice. Nice agjang rose. Ah. Hala. Diya pino ragi si jaguan. Pino si jaga ng dahon. Karon po kita ganing klase mo rose man. Rose nga gagawin na. Nga na ang day makuton na. Ri na ah. Basta makalingaw. Dali na ko nga kuton. Ay. Waway kwarta, waway kwarta, makaluya. Ano kami day? Nag-exercise mo siguro na siya. Na, exercise. Basta okay pagbag yan. Okay pa yan. Kaysa mo tong bagang ligan din na nimo. Kaysa yung nagpalit. Na. Ako ka mo dari gupin. Pauli, yung kamas nurami. Oh, nasa patatan na. Patan. Niabot na kamong sundo. Bless, alya na. Ang Amin na. Nagduwa. Bless, papatatan. Papatatan mo na. Maawaw na po. Napab, bilis ah. Pas marami. Namuwala ginay mong aping. Natay si dandad to. Ito taman ni hapon. Napa man kanan ni. Pamas marami. Six, alas 6 mo itong gingon. Ang atop tan ba? Daghag langgam tan. Ano nga nasa atop nila bagi pang iag langgam. Atop ba? Dan sa buras gym ba na daghang kadung langgam manod. Hindi saan man na. Hindi na makadaot sa bubong. Kadaot na. Naikag sa pustiso, dyan mo ka magpaigot. Masuko ba sa magbalik-balik? What's Kanang badya na, kana Bertudaso na ang badyi. Daghan man mga Bertudaso dani dapit. Ato dapit la juwit ano dani no. Lahi tara dito. Uy, day batang na ko cellphone no. Ha? Papatatan. Uy. Dalton. Dalton. Diyan ang duwa. Uy, di, diyan na. Garaon, oh. Garaon lagi. Uy, Dalton. Dalton. Eh, diyan ang uwan. Tatay ko nun ni Giles. Where's tatay? Dalton. Tatay ride car. Tatay ride two. Nanay. Where's nanay? Tatay ride two. Nanay. Tatay, tatay ride car. Oh, alright, car. Where's nanay? Talis ko yun sa talis change your clothes. Mami, sana ang Ah, ako sa talaga. Unsa man? Hmm? Hi guys, maayong hapon. Nimbalik ko la Florami. Kay mga ko sa iyahang mga buwak. Naghanan sa mga buwak. Mutanom pug ko kay ang buwak dadto jinyar didto. Then ako'y ganahan kari diyang pinakaganahan kay ganahan sa kog nga kinalamian jud. Na nabaliman. Ah, lami ah, oy. Pero dali ra ni si Jama. Kuan? Dali ra man ni buhi. Lagi. Kani man sila aron ra makuha kay dagit printing. Nana, mga jugjug ko. Yung magpaikag ko dito. Kuan na bumubungi na. Ano yung tanim nila kong larguron? Mga ako ganang ko as kabaw. Tai. Napok ka karing violet pagdadaro kay karing violet. Haman. Kani? Eh kani. Ko namuwak, namuwak na na. Dis nagi. Namuwak na. Ning taas naman si babaw. Lagi ning tuhoy na daan hapot doon og kanang Ag, agit kad na. Napa may bukaron nga buwak pa man. Yeah. mananim ko. Kay ug managhan mamaligja ko. Love you. Pwede mo nang buwak ibaligja. Ngita sa tag. Ta nabuhi ra to ni magitusok ra no. Wa pa mo kay tamnan ron asa pa na itusok na ang Silupin. silupin sa. Mga lata-lata, mga nga ni baron. Ah, lagi. Sira, daga na bang na kuan baron sa soft drinks. Ah, oo, mamutol ko. Unsa pa imong gusto kani di ka mo tanom dinhi. Ngani, sorry. Ha. Tanom, ganahan ko na na. Mabuhi. Palit lamang kong kuan braton sa mga pat. Ay, nadaghan sa Sa butang sa dara. gamay ra diri imong sudlanan. Agray. Migas. Mananom ko hasetet manang lingaw dito. Amo ko koy lingaw dito. Asa tubangan ni pangbutang. Di pa maa. Kani lang gyud buwak. Magproblema laman ko way tubig asa ko magkaos. Manaw mo ko sa uwan. Madili ko na uwan. Ang na ka. Ani? Ha. Oh, lami man na, naiputi nga na. Puting man ni abayon ni ni. Ngani pud to. Magdali ko ron kay mga pa kong juta. Dali ra ning buhi. Pa. Ato na sa nga tubangan. Oh, Di pa daghan na. Ara. Dali ra gani ako ra gani buwak gani. Di sa makanang hag mga ingani, di ka lagi nangamang. Ano ka nang nangamang man? Nanguan na sila nangako kay gusto na nilang Tabunan na flor. Di. pwede magbihi ag Ipang tabunan mo lagi nimo. bumbil ra man na. Ah, Mga gagmay ba udlot ra nga bumbil ang gi putlo. asa ba ta makapalit? Basta udlot. Sa una di mamalit na may mga makapalit matagngani. Ni. Naman. Asa man na? Ilay itil bang panguan mangita. Ay ko, nabuto sa hilik. Dala mi diyang taong. Uy, namunga ron. Hala, nabuto. Agi mong kuan ba? Pinatre ra ba tong gikanan? Ah, mana din nahinog. Kani kumintang gani ko. Tapos ate, hindi pa maako umigas. Nahu, siguro may panabuhin ka. Pero te kahit pink pre, oh. Oh, lami na ang ganahan ko diha. Hatag. Tapos ate, kaya yung pamaak naman ko. Sana mo. Buba ko no. Stop shouting! Shouting is bad. Na may daghang mga tahop sa kuan sa galingan, pwede ko magdala to. Wala, isagol siya mong dito. Ako nga, mangingid ko. Go to your tatay ko. Go to your tatay. Hala, daghang kuan dalton. Ano? Go back there. There's so many ants. Dali. Go down now. Go down there. Go, go, run, run, run. So many ants. Kasalihan na artihan na basta lapok-lapok di na gusto mo naog. Hala, akan na floor lami lagi ka si floor. Unsa na? Hala, Ay, kuan ni. hala dali ra na si jama kuan floor. Sama ni, sama. Hala, lami un Hindi floor. ka na naibdon sa punuan. Naglay naglay buwak wa kay nga tong buwak ka floor ba? Nas purok sa putlongkam nga kanang yelo. Tagay po kung nakamit. Ay, sa teka nangita sa kakitok. Kani ba guys na arang nice ah. Karon pa mo ko kitag nga ni floor. Eh, kuan na. Di sa man na nimo. Sinalit ni na. Excuse me. Ah, di sa ni preta. Dito sa kuan. Mayana. Di ra, nagabalinis ra. Uy, lamiun. Kato pulay po kulor. Kaning punuan dani mo imong kuanan. Wala. Lamiun. Patay bitaw di nimo itanim gud. Tanom lagi. Tanom Dali di mi. maadyo. Lugit ko. Lugitan mo gud ni. Diba? Itanom sa nas plastic una, kaya arang i-transfer. Oo, isilong. Mamatay sa Mapalit sa ako ganang ako. Hani ba ning di man inga ni ginabuntag. Hala na isa, guys, na ah. Halaga imong puungan hapit. Kuan ba kuan? Patay. Man po sa taster kaya may ikag pud. Mabuhi na ni te. Na mo man kita rin speak kasi mabuhi na ni na. Karera isa. Dua. Sa nganda na ni sa. Dandilyon mo ang sunig dandilyon. Kate, ano ba ni? Hello. Asa Buhi gihapon na. Aboy ni bisag na nga na. To na sa kanisa laman, Flor. Di sa ko magdaguban kay kanisa sunod ako.